Balor 49 milyones nga proyekto sa probinsya, Giturn-Over ni Governor Berto sa laing 4 ka barangay sa Dapitan City. Sa iron ta ang kinitibukang detalye sa report ni Lady Mariluya. Mi kantidad og dulan 35 milyones ka pesos nga mga proyekto sa kagamhanang probinsyal ang sunod-sunod nga Giturn-Over ni Governor Berto sa laing 3 ka mga barangay sa Dapitan City kaniadtong Marso 3 ning tuiga. Sa kinatibukan, 14 ka mga proyekto ang dungan nga gitugyan sa katawhan sa Barangay Burgos, Barangay Diwaan ug Barangay Maria Uray diin lakip niini ang mga proyekto nga napahimuslan na sa katawhan sa nasangpit nga mga barangay. Giturn-Over ni Governor ngadto sa Barangay Burgos ang 4 ka mga proyekto nga gilangkuban sa rehabilitation of hanging footbridge, concreting of 99 meters barangay road leading to hanging footbridge ug 9 units of sensor-type solar street lights. Kahibaluan nga gawa sa nasangpit nga mga proyekto sa probinsya, nakabenepisyo usab ang 32 ka bubong sa Barangay Burgos sa household electrification nga personal nga proyekto sa gobernador. Sa laing bahin, 3 ka mga proyekto ang gidawat sa katawhan sa Barangay Diwaan nga gilangkuban sa concreting of 500 meters barangay road from existing concreting along Barangay Diwaan, 1,000 meters service drop wire for electrification extension line o 4 units sensor-type solar street lights. Samtang 7 ka mga proyekto ang gitugyan ngadto sa katawhan sa Barangay Maria Uray diin kini naglangkob sa concreting of 1,169 meters Sitio Lumanaw to Maria Uray Barangay Road, concreting of 1,000 meters Barangay Road along Buaan to Maria Uray, construction of 1 unit double-barrel reinforced concrete box culvert along Sitio Lumanaw Road section, ongoing construction of Sulangon to Maria Uray Barangay Road, 4,500 meters service drop wire for electrification extension line of various barracks in Maria Uray o 4 units sensor-type solar street lights. Sa laing bahin balor 14 million pesos usab nga proyekto ang Giturn-Over sa gobernador sa Barangay Maria Cristina kaniadtong Marso 4. Kini naglangkob sa 9 ka mga proyekto diin lakip niini ang concreting of 500 meters Barangay Road at Purok Banana to Purok Kaimito Road section, concreting of Barangay Road at Purok Palay Road section, construction of mini covered court at Maria Cristina Elementary School, concreting of 625 meters critical section Barangay Road along Barangay Banonong to Barangay Maria Cristina, concreting of 965 meters access road along Purok Banana to Purok Manga, 2,000 meters service drop wire for electrification extension line of Sitio Kapukaw, 9 units sensor-type solar street lights, extension of pipelines for Sitio Palay and Sitio Kapukaw, ug additional nga 5 ka rolyo nga HDPE pipe alang sa patubig. Nasayran nga gawas ni ining mga proyektuha sa probinsya, aduna usab personal nga proyekto ang gobernador nga gihatag sa Barangay Maria Cristina, diin lakip ni ini ang renovation of San Isidro Labrador Chapel sa Sitio Kapukaw, igun man tomb materials nga gihatag ngadto sa usa ka benepisyaryo. Atol ni ini nga mga kalihukan nagpasalamat ngadto sa kagamhanang probinsyal pinanguluhan ni Governor si Dapitan City Vice Mayor Jimboy Chan kinsa maoy midawat ug mitunol sa mga proyekto ngadto sa mga opisyales sa nisgutang mga barangay. Ako opisyal nga mirepresentar sa kagamhanang lokal ug among gidawat ug gipasalamatan ang kagamhanang probinsyal sa mga nagkalain-laing proyekto nga gibuko sa Barangay Maria Uray nga mikapat sa 28,975,863 pesos and 99 centavos. Daghan kay salamat Governor Berto. Samtang padayon nga nagpahimangno si Governor sa katawhan sa kanunay nga pag-ampo alang sa kauswagan sa tibuok probinsya pinaagi sa pagpili sa mga lideres nga adunay tinud-anay nga pagtagad sa katawhan niini. Kaamputan ang Ginoo may magpili sa atong mga leader nga mahadlokon sa Dios, leader nga mo implementar sa righteousness and justice government para mawala na ng kawat, graft and corruption diri sa Pilipinas. Di ba? Magpabiling updated sa pinakaling kalambuan ng atong probinsya. I-like ug i-follow lamang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Steven Cabalida Bibiloni alang sa Sambuanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran,
Duyog sa kalambuan.